karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mga higala, ani kitang bahina mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon balag tigi. Oh! Ibalik ko sa mama ang bata. Apan, muban ka kanako sa ilawom sa dagat. Sa akong gingharian. Sa balagtige. Dili ka gani mo kuyog kanako. May dautang may tabo sa imong anak. Mag-unong ming duha sa imong anak. Sige, gamita ang gahom ni Gia. Aron kaming duha sa imong anak ang mga matay. Unsa? Ihatag ka na ko ang trabong ko. Ukuyog ka na ko. Hebrea! Kay kung dili, patyon ko ang imong anak o kaha. Mag-unong mi sa imong anak, Hebrea! Ginoo ko. Nakita ko nga akong anak sa trabong ko. Gidakin sa usa ka na. Si Aqualos! Mao ka nang matuod nga panagway ni Aqualos. Kinahanglan magkuha ko nga akong anak. Ana si Laura! Laura! Kinahanglan magkuha ta si Francel. Gikan na ng mananap kada ko, Laura! Kinahanglan mo sukol ka niya, Laura! Gamita ang gahom ni Gia! Nga na, karon kanimo! O nay Lucio, aban, umiligro si Francel kung supakon si Aqualos. Unsay buot mong ipasabot, Laura? Kuhaon niya ang trabong ko, ug dadpon ko niya sa balagtige. Laura, dili ko musugot nga madaka di Aqualos sa balagtige. Aban ang atong anak James, simba ko unsaon niya ang atong anak. Kung dili ko matuman ang iyang gusto, bahala na lang James, bahala kung sa'y mahitabo na ko. Ang importante nga maluwas ko ang atong anak gikan ni ng salbahis nga Aqualos. Ako ang iyang ikinahanglan, mismo kuyog na lang ko niya. Laura, unsa may ako buhaton aruay malayo ninyo ni Francel ako. Di ko gustong usa ka ninyo ang mawahan ako. Ikamatay ko kini, Laura. Ayaw pagpatunto ni Aqualos, Laura. Dili ko musugot nga sayon mong ihatag ang trabong ko ngadto ni Aqualos. Mamiligro ang kalibutan. Ayaw pagtuo niya nga kung madaka niya sa ilawom sa balagtigi, magmalinaon ang tibuok kalibutan. Diha na mo! Ni Lucio! Noy! Ambi ka ng trabong ko! Luwason ko ang akong anak, Noy! Noy, maluhay ka na ako, Noy Lucio! Ginoo ko, naluoy ko sa gihangyo ni Laura kanako. Unsa may angay kong buhaton, Ginoo. Los! Los! Magalilisan kayo. Amo nakita ni Tirang. Say, Oh, ka mga tao! Dako kay mananap, Los! Los! Wasay! Say, di maayong balita, Say! diha na mo eh. Ay. Nilakaw! Nilakaw, Los! Ay, mawari gito mo mahimo da! Wasay si Dong Oy. Francel! Si Dong Francel, wasay buhi! Oh, may noon kay Buhi! Buhi nga tong anak-anak! Wa taon malumos! Ay, o lagi, wasay! Ay. Buhi ang bata! Apantuan ni Anang siripente! Naa sa iyang mga kamot si Dodong Francel! Oh, ha? Away problema. Naroon na siyang kamot di ay. Di no, sa. Naroon ka siyang kamot. Oh, unsa? Ay, ginoko! Wa pa di mahuman ang kumbati, Ginoo. No sa aman di ay. No sa amang mamatay among kaaway, Ginoo. Ha? Ginoo! Hilom ay, ikaw ang bitsit pa ka! Paghunahuna ko sa tubuhaton, day! Paghunahuna! Ay, o lagi naghunahuna ko, wasay! Gahunahuna, taon ko dire! Naghunahuna ka? Sige. Ay, Noel Rabe! Nasa- Raya Maglangit! Kapag- Oy! ay. Ronald Sisulan! Hay naman mo! Oy! Diri mo!
Rahin Birdon! Oy, dali na, oy! Dool mo, tabang mo! Mag-ambo ta ninyo aron maluwas ang tibuok kalibutan gikan sa demonyong Aqualos! Ginoo! Nay, salamat ka ni balik ka. Nalusyo. Ihatag ko nimo ang tabong ko, Laura. Ibaylo kini sa imong anak. Apan, mauiti man makuha mo man ang imong anak, gikan na lang siripinting Aqualos. Mamatay gihapon ang tanan. Gawas kanimo, Laura. Ito na si Lucio. Nibiya na siya. Ug gibili niya ang bagya itong diha kanimo. Anaa diya sa sud ang trabaho ko. Laura, siguro ka ba sa mong pagkabuhaton? Siguro po sa akong pagkabuhaton, James. Luwason ko ang atong anak gikan ni anang demonyo nga dako. Dili, Laura. Huwag ka magkasabot sa kisulti ni Lucio. Kung ihatag mo ang trabaho ko, posibleng maangkon ka niya. Madaha ka niya ngadto sa balagtigay. Ug mga matay ming tanan. James, Naniguro ka lang imo, Laura. unsay naniguro lang ko ako. Ako maniguro sa kong kaugalingon, James. Supak sa kong kabumuton nga makuha ko ni anang salbahis nga mananak nga Aqualos. Panang ako, ang ako pagabuhaton, tungod og alang lang sa atong anak. Nakabati ka ba? Gusto kong makuha si Francil. Ug ibilin ko kanimo. Laura? Laura? Malugay kong makuha mo sa atong anak, James. Kung ako ang mulampo sa akong plano karon, mas labi maayo. Apan kung takyas ko, magkinaunsa man gani, ug unsa may mahitabo ka na ako. Amot. Adjust, James. Adjust. Laura! Laura! Ito na siya. Mupadool siya na ng siripinting mananap. Kinahanglan may pagabuhat ko. Dili ko musugot nga si Aqualos ang manag-iyas sa kong asawa. Ayaw ko tanawa! Mahadlo ko sa mga itsura! Mahadlo ko sa sigan ni mong mga mata! Si Mami Laura na! Niya siya paingon din eh! Mami Laura! Ibria! Damo na ba ang trabong ko? Oh! Ni Ana Aqualos! Ihatag ko kanimo ang trabong ko. Hatagi na ang kagawasan ng akong anak. Niya, kuhaon ko sa bag ang trabong ko. May kumpiyansa ka, Ibria. Magnito! Magnetico! Ang bata, analag hapon ni Aqualos. Uwa niya kiniibutang ngadto sa mama. Ang trabong ko, nagkaduulan ni Aqualos. Mulihugog ako. Kinahanglang maluwas ko nga akong asawag anak. Ang salbahis nga Aqualos! Imagnet niya ang trabong ko! Nagpaino na kanya ang trabong ko. Naunan ko sa akong plano animal ka, Aqualos! Ang ako anak, manibutang sa mama! Kini ang imo, Aqualos. Ipunting ko kanimo ang akong pad na napuno sa enerhiya. Nia! Ah! Ah! Kamulampos, Aqualos! Niya! Yeah! Wisit ka, Lucio! Wisit ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!